Straight to the point. Now, tagantag pagtagad mahigala ning dugang nato nga hisgutanan rong butaga. Og unya kinini ang si Tibes, alas atang Tibes kadali sa tong silingan nga lalawigan. Sa dili pa ta mo balik din sa atong Kapitolyo. Ato lang agi katawa mo, tabok sa tas Kapitolyo to sa atong silingang lalawigan, ang Negros Oriental. Kay kini mga higalang hitabu agod, no? After 2 years kapin, na kuha na gyud og naabot na sa kamot sa ato mga higalang husgado, sa hustisya mga higala. Kini si kanhi Congressman Arnulfo Arnie Tibes. Kung imong subayon mahigala bida, duha ka tuig naman day kapin mo na maghilabay lang, kilab man lang ang panahon. Nakahinumdum ta mga higala nga nagpadatag reporter dito, si kasamang Arnold Bustamante, kasamang Benjit Anghian to atong gipada dito. Giadto gyud ang balay ni Tibes. Ani kwan ni Digamo. Hinumdum ato live coverage magita mga kagalaan. Patay gyud ang gobernador sa kwan Negros Oriental. Kuyawa day no, kini ang grabe pod ka mga ngilngig dito no, kung panalitan og tinuod ni nga anggulos politika ni or unsa pang mga anggula, ngilngig gyud ning power no. Bantayanan gyud mo, patay gyud tao day kung panalitan tinuod man galing ni mahigala. Kay tagaan ko man benefits of the doubt karon labi na naan na sa husgado ni mga kagalaan. Nagatubang na karon si Tibes mahigala og 10 counts murder og 14 counts nga frustrated murder. Straight to the point. Kay di man lang mahigalas Governor Roel Digamo ang namatay ato. Doon na may mga nangamatay. Isus gi adto na to tong gipaadto to na to ni Benjit Anghian tong mga nangamatay dito eh. Doon ay daghan nangamatay taon to. Doon ay mga nangaangol. Mo tong hitabo ang mahigala. Duha ka tuig na day ang milabay. Kay kuan man ta pagkadakupan niya day Martes atong ano? Unsa man tong pitsa ha? Aman tong okay. March kuan na? To usa ka gabi eh. Nag-viral to mahigala tong iyang pagdakop mga sukitig paminaw. Unya ang krimen ani kung hinumdum ta March 2023. March 2023. Kadto na hitabong ang krimen. Diin kini si Governor Digamo ni pauli nito silang panimalay mahigala sa usa sa mga lungsod dito sa 3rd District. Pagpauli dito, bisag weekend, nani siya mahigalay pagpandawat, pagpaminaw sa mga problema sa mga tao. Straight to the point. Kuya to kinaiya si Digamo mahigala. Imagine ka governor ka. Adtuon na ka mga yanong tao god. Hindi kin. Sa iyang panimalay mahigala mangadto ng mga yanong tao, nya dunay mga table dito na tubangon mo. Maglinya ng mga tao dito, makig-set ka appointment, naa ka dito, mangayog hinabang tunguban, mga igtambag tunguban, doon na mga projects. Hasta nakatugon na nga matay, no? Kibaw nga, mga ordinary dito nga mga tao tong nangamatay in town. Inana nga pagka-gobernador to si Digamo. Di ba parihain ang atong gobernador mahigalan sa Gwen, kisa may makaanak sa Kapitolyo nga, basta-basta niya nung tao day. Ha? Prangka-prangkang pag-istorya lang. Ang kanang mga mayor, kanang mga kuwan mo na mo, anha. Napa ko yung mga yanong tao mo basa-basa lang magkasakas Kapitolyo dahin? Wala eh. Labi na mahigala nga social ka ng opisina ni Governor Gwen. Kinsa may mo saka-saka lag basa-basta diha kasamang kay ug na kay official hinuon ka, kini ni ang mayor ka na. Mga board members, mga kuan magkinto mo na mo anha mga higala. Pero kadto si Governor Roel Digamo bida, mga taong yan no, dito silang panimalay mahigalab. Welcome kayo. Ang problema lang kay sige to niya gibuhat mga sugiti paminaw na disgasta hinuon po siya sa iyang pagtabang mahigala kay doon na may mga taong mga yawan-on lagi pog mga plano o ang pinaka mastermind adto matod pa mahigala mauman kini si Arnie Tibes mo nay pasangil with due respect mga kagalaan kay naa naman ni sa husgado unya di ato gyud pabuton unsa gyud mahigala hukom unya mao ni mga higala ang kwan. Oh? Okay. So, kinini ang patong balikan to gamay March kwanto? March 23, March 4, 2023.
ang kaso. So unsa man taron? 23, 24, 25 na gud taron. Unya Mayo na gud ta mahigala. So duha ka tuig. April, May. Duha ka tuig ug duha ka buwan. Una pa mahigala niya, nabalik na sa Pilipinas si Congressman Arnie Tibes aron maatubang sa iyang kaso mga higala. Straight to the point. Daghan-daghan ning kasuhang atubangon oy. 10 counts of murder gud eh. Plus niya mga kahigala ay 14 counts mahigala sa frustrated murder. Atong wa mamatay, frustrated murder to. Kadto na nga matay, bidaluuya lagi. Pagadto na to mga kahigalaan pinagi ni Benji Tanghian o ni Arnold. Hilak taon to mga kuan oy. Doon na mahigalay, namatay mga laki, mga breadwinners ra ba itong nangamatay, dahil mga babae, kada ningadto lang yung taon, mga yanong tao nga ningadto lang sa balay in town. Nidiga mo na timingan pa yung taon. Anang panahon na mga higala. Straight to the point. Na may pagsud to mahigalang, sos kita na ko sa CCTV, kaingon yung kadayon, oy, kuan man may mga training man mga tauhana. May buwan man mo na magdag pusil nga, labi na rifle ang da, kana kamao mo dag pusil, o katutuang, bakikaw man kayo mo da, og pusil ka ng dili, way training yun, wa, mo agi mahigalag ka, sundao, wa, bag-o pa bitaw mo dag pusil, kay? Mura magklaro man mo, murag nagdaman na gitara. Yagi talaga kato katawa, pero kadto mahigala, bida. Sos, asaw to, ato balikan ko no gamay, Ralbe, katong, atong i-rewind ko no gamay mga panghitabo, be. Okay niyo, oh. Misod, ang pagsugod ani niya, asa man to, kani, oh, niabot tong Montiro nga sakyanan. Duha ka sakyanan ni. Pulos sa ba mga tag-as nga mga armas. Nagisud mga higala tong compound mga kagilaan, no? Sa ni Digamo compound sa barangay San Isidro. Pamplona town sa Negros, oh. Kini mga tawahan, oh. May buwan mo ang rihok mga kagilaan nga mga scout rangers man dai sa background. Mga scout rangers dai gyud. Tama? Nay klaro-klaro gamay ani dong. Ayaw lang tong sa pagpamusil na. Okay niyo, okay na. Oh, ang height ba? Tama? Ang mga kuan, ang mga lawas, mga chapsing bitaw nga. Ibuan gani mo mga kuan yun. Oh, tanawa. Okay? Oh. So, observant ka, niining inani mga kagilan, mabuan ni mo. Nga, unsa man ning mga tawhana ka man. O, nanood sila dito, maning kuha sa CCTV, mga sukit di paminaw, at walang giriwayan gamay. Pagsud sa compound, okay? O ne, oh? Namatoy audio ni dong? Namay audio ni dong, no? O, okay ne. Sige. Pag naog, no? Mo ne. O, tanawa, ang movement nila ba? Atras na. Human na to pagpusil. Asa man to pagsuod yun? Pagka pusil, asa man tong kuan? O, kato, atras naman to, lakaw na to. Pag abot ko na be. Kana pag-abot, o mo ni, pagpangabot na. Gipangita may gala ang gobernador. O. So, papangita sa gobernador, mga tao nagpundok. Why mga kuan mga tawhan, ay, rak-rak na rak-rak, bahalag na yung mga civilians. Sus, ginoo ko. O, kani. O. Pamusil no? O. Sus, ginoo ko. Pero tingkabiha sa kuan eh. Aso-aso gud may gala mga pusil. M16 Armalite rifle yung paggamit, M4 pa ni kuban. O, so, niya atras, pabuto atras, das-das mga higala. Nya expected ka nga governor ko na, so doon mga gwardiya, wa kariak ang mga gwardiya, oy. Oh, wa kariak, oy. So daghanang civilians nga nangamatay. Imagine ka nag rapid fire na mahigalang imong itira diha. Oh, sus, di pagka kuan na gyud. Usa ka sakyanan to nga nagamantiro. Oh, kaya mo na ni. Ato lay blur ning gabitada dong. Oh. Sus ginoo ko. Mao ni mahigalang panghitabo dito, no? Kani pag abot Montiro ning gisakyan, masama tong sa ka vehicle, backup vehicle to dai mura magpajiro nga karaan, no? Pajiro so inana ka kwan. So dili ni basta-basta isugo lang o mga pipitsugin nga kwan ha. May buo ani mo daan do nag backup vehicle dito so ready mga kaigalan mo engage og gira. Panalitan og dunay maka reinforce dayon. Kay siyempre gobernador ko na so do nagigwardya. Oh. Pero naa masay guard house ito wa makariak eh. Basta ganing kwan. Tanawa oh. Mo ni may gala ko rang rewind gamay. May buuan nimo ang height, ang iyang mga lawas, medyo chapsing mga kaigalaan. Oh. O tawa oh. So mo ni pagsud na sa compound mga sugiti paminaw. Oh. Sige ato kanon dong ha. Sama to pagsud na to sa compound dong. Sige katong usa nga to ni sud na kana.
Di katong usa. Gamay lang ha. Kana humana mana. Kana pagsud oh. O kalma kaya kana sa dong kana. Na nasa sulod no. Nanood o kalma kay mura lang mahigalag ni baktas. Murag baliwa lang oh. Okay. So mooning hitabo mga kaigsunan. Mura lang nagkuan lang dito. Taod-taod na musil oh. Sus ang katong nag-entertain niya murag kuan dai mo bigi unag pusil. Sus Ginoo ko pagkagabihan ning hitabo oy. Abog-abog dayon. So ang ilang movement, ang ilang kon ba nga asa dapit ang imong area. So kining usa di apikas nga area, ang pikas nasa ilang responsibility ba asa dapit ang ilang tirada. Pag sudla movement nimo hibaw ano mo kuan man ni og do na may mga training gyud ning mga tawhana. Sus pag kuan sa background may galasos. Mga kuan day mga former soldiers gyud ay mga kagalaan. Kining naning klase di ni basta-basta ma-hire lang og nakaipapatay nga di ka ego gyud mga higalag daghang kwarta. Og imong kwarta igo-igo ra dili ka ka-hire aning klasiha pati daghana para bagyod. Mang-hire lang ka kanang riding in tandem kanang naay pusil mahigalang ako pero kini rifle ang ipangda oy. Rifle ang ipangda. Ato ning tagad ha. Nahitabo ni 2 years ago. Karon ni ana nakuha na mahigala si Congressman Tevez nga may gipasanginlan aning maong panghitabo. Now aritas tundugang hisgutanan mahigala before nato balikan si Gobernador Gwendolyn Garcia nga wa pa gyud makadawat sa iya intawong kapildihan. Na do na pa siya nag-drawing pa siya sa iyang hunahuna og question mga higala. Ato sang subayon to mahigalang Negros. Atong silingang lalawigan tungod ining Tevez. So tuod man si Tevez mahigala duha ka tuig na nakalabay, presko pa sa itong panumduman. Nagpadatag reporters dito mga higala. Unya pagkahuman kinini ang nadakpan to mga kagala ang mga kuan niya. Kadto mga pusil patay mahigala ni Digamo gipangrak-rakan man to. Nangadakpan to mga kagalaan kay naghimo man to dag hot pursuit operation apil kung sundalo ato. Pulis ang pwersa mahigalas gobyerno mo ini kuan dito. Kay limang kani mga former kuan man ni mga special forces man. Makita ba yan nimo sa ilang porma sa ilang lawas? Makita ba nimo sa height o sa ilang linihukan, ha? Mao na kasamang Jimmy o kasamang Dindo, ha? Abti kays kasamang Dindo indekin mo bantay mga inana. Linihukan nabitay ni sudso diri bitaw nga military kayo linihukan mahigala nga kwan. Nabantayan da yung Dindo. Agi talaga to katawa. Ha? Bantay gyud din kay bawo na kaning atong sitwasyon natay mga bisita, ha? Gahapon diri si Pam Bali 4, sakto naman tog mga gwardiya si Pam kay do na masutoy matud pa threats mga kagalaan. Da concern tas to mga bisita. Sadya lang ko diri mga higalang apilon lang ko diri bantay pod. Pero ato mga bisita mga VIP man, ako diri ang mga kagalaan o matay lang gisaligan Ginoo man. No? Pero kinihinong atong gisaligan, medyo mo gyud tested na gyud nga mo bantay na to. Pero dali kay nakabantay din dog hapon oy. Tanawa ha? Ang iyang linihukan, military kay linihukan, nag-surveillance to dire. Posible malagmit. Tawa ang height ato ang lawas chapsing kayo. Yano lang nakasuod mga higala nga kwan. May gani kay bantayan din do, ha? Agi talaga to katawa mga sukid tigpaminaw. I-review tong atong CCTV unsa tong kalakiha mga higala. Kay kinini ang gikan sa special forces ba. Ano, kading kang Tevez nga nitabo o kini nga kwan. Pasangil batok ni Tevez. Kadto mga higala mga tawhana nagpusil ni Digamo. Di man to madag imong sulsulan na ginagmay. So, ang training adto mga higala kay mga Sakop Scout Rangers man ito day. Di to madaog kan kano. Kalma kay nang lihok oy. Oh, chapsing kay mga lawas may higala nga kwan. Ang dinadaan sa rifle may baw nimo. Ang pagdaa sa rifle. Rifle ko gipanggamit sa kunan eh. Pagpusil ni kwan, Digamo. May bawaan mo mga higala linihukan. Pareha ko ng panday mga sukit paminaw. Kanang panday nga klaro yung panday. May bawaan mo ini gunit sa martilyo. Kay bawa nakadaan nga kamao mo panday o kanang nagpakaroon inon lang nga panday. Bawaan mo gunit sa martilyo ay sos bawaan na daan.
labi na gipapuok na dito dapit sa kwan. Ibawaan mo wadi kamaon ni bata. Parihay ka po na kanang manunupi ba kada bang may buntag ni mo da ni Sheila Carlos. Kana yung master kang mo tupi, tig haircut ka mahigala, may buwan mo o kanang tungod sa kawadon kay mo ingon nga, be ako lay tupi nimo kay kanini ang kamaomang ko ana. Inigunit lang daan sa gunting, may buwan mo da, iya, di man ni kamao. Sigurado ka mapahak ka na, pagunit sa gunting, pagunit sudlay, unya bason-bason ang sudlay, sudlay nimo, sige lang kabasa ang sudlay, putol gamay. Yagi talaga kataw-katawa mahigala, kay ako naka-experience ko anang ko ana nga bida. Ang akong manunupi nga naandan ako, na-absent, wa niya ng panahon na ba? Nya kinahanglan ko magpatupi na gyud kay dunay okasyon. Niingon tong usa nga ako lang sir, kamao ko na sir. Bantay na ko na pagunit pa na gunting ko aray, delikado ni ay. Kinato lang nga agi katawa may galaki niya, maklaro ni gunitan pa na sa rifle, bawaan nimo. Asos pagtan-os background, mga sundalo na yun. Kini ni man ka-afford anig mo. Ang mo hire lang ini o kanang ginagmay lang pipitsugin lang ako. Hindi ba silbi? So gipasangin lang nila. Doon ay lain-laing anggulo. Si Tibis may ilang gipasangin lang. Ha? Dahil uban mga higala nga doon ay laing anggulo, matod pa. Pero tungod ni mahigala sa politika o uban pa kay doon ay pag-away po ni mga kagila ang mga digamog mga Tibis niya. So inana na ang nahitabo. Ba't atong pasagdan ang husgado unsay iyang pagdesisyon anay mga kagalan. So kini si Tibis gipangita ni kay kadto mga higalang mga sakop sa Scout Rangers. Nangadakpan man to mga sukit tigpaminaw. Si Tibis nga maoy mastermind matod pa sa aligasyon. Giakusahan nga maoy mastermind. Sus disibat oy. Didto sa gawa sa nasod mahigala. Nagtuo siguro sa di na sa maabot sa kamot justisya dito. Nya nadakpan ni dito sa Timor Leste. Pagkadakpan ni dua ra ni golf dito. Manang uban maingon, medyo hayahay day kung doon nagyo kay kwarta, ha? Pero mola, sa pag na kay kwarta, matubang gyud ka sa mga pasangil nimo. Dito sa Timor Leste mga higala nadakpan ni duha ka option ang Pilipinas unta nga para mabalik sa Pilipinas, either deportation or extradition. So mi file ta mi gamit ta sa extradition treaty ni okay na ang korte nila dito day kay agi magkaghusgado ana kanagon deportation at the option na mahigala sa usa ka nasod nga tuad dito ng langyaw. But kanang kinini ang extradition ang nasod kita sa Pilipinas nga maoy migukod ana kay dunay kaso maoy ni himo og extradition proceedings ito mo apply ta sa korte dito ni okay na lang korte. Sus pag-apilar pa mahigala ni baliman sa kinini ang ni baliman ang appellate court nila. Ni okay ra Tibis dito. Diha ra silang balay day. Gawas nung na Tibis dito nangabang pagbay, ha? Medyo hayahay ang baga dito mga kagalaan. Pero atong usa ka gabi iwa oy, nasakpan gyud pinagi sa mga official sa immigration og ila mahigala mga otoridad dito sa Timor Leste kan ay mo man ni nag-viral naman ni say kuandong naman ni say audio dong o ni ato sa gitag-tag sa o kani o idakop siya asa man tong iyang kuan asa man iyang audio ani okay so kini gamay lang ha. Okay. Ay sa audio dong. Audio mo ingon ko nimo audio ha. Kano ha ko imong tan-awon mahigala. Kadto nag-video ani iya man tong anak din no. Nga mo nagpakatap ani nga video. Kung imong tan-awon nakakita naman mo ani but ako lang gibalik ko pasalida mahigala sa mga social media followers nato pero ato nga i-describe sa mga naminaw sa radyo. Gidakop si Tibis dito sa immigration officers dito og kinini ang ilang mga otoridad. Pagdakop mga higala nakasangpit intawag Lord tong iyang anak, ha? Unya kinini anyaw ni gakos man sa kaning nagakos man Tibis day gakos ya no nga kwan sumo na ni mahigalan pagka dakupa be atong balikon kuno do be asa mong audio be audio kuno dong kani Lord
Okay. So mo ni pagkadakupan niya man dito mga higala. But ni file sila og petition for habeas corpus. Wa pa'y klaro to kung na approve ba o dili. Kaya kung si Topacio may pasultion, gimanduan kuno ang ilang otoridad dito sa husgado nga ipada kini si Tibes dito sa korte para ilang iexplikar unsay legal basis nga lang gidakop si Tibes. Kana kung si Topacio may pasultion. Pero ang DOJ Pilipinas pasultion, wa man kuno approval day. Wa man kuno ingon nga gi-grant dito nga kwan petition. So nitabo na uli gyud sa Pilipinas. Okay, so mo na ni ang sunod mga higala gisakay sa eroplano og diya sa eroplano gipusasan si Tibes sakitan sa pagpusas oy. Og kwan asa man tong laing mga kwan dong. So gimagshot san siya kato na kani mo ni. Naay audio ani dong. Asa man? Kani? Hindi, protocol sir, protocol. Protocol. Kabilang positioning kasi kami sir. Protocol lang sir. SOP lang sir. Kumagal na sir, kumagal lang. Kami nakasama mo. Pero masakit. Huwag din ako lagyan. Ito, sila. May usap din ako, huwag na. Sir, protocol lang to. Protocol lang, lagyan lang pusas. Kaya hindi tayo question. Opo. Perfect. Napusasan gid ay. Kailangan ko yung ano ko, yung tubig ko. Sige sir, dadalhin. Bibigay sir. Jeff. So di lang nihangyo na sa nga gawin lang dong. Asa kamay rewind sa to kamay. Nihangyo na sa nga di magpapusas itaday. Ayaw lang kog pusasi. Wag lang lagyan ng pusas ana. Pero ingong buong taga NBI man ni escort mahiga lang nga. Di protocol lang ni sir. Protocol lang. Sakit kuno di ay oy. Asa bebalik kuno dong be. Nihangyo siya oy. Kani hangyo mo siya. Kahit sa kamay, huwag na po. Hindi mo matakas. Hindi, protocol sir, protocol. Kabilang positioning kasi kami sir. Protocol lang sir. Huwag na. SOP lang sir. Kumagal na sir, kumagal lang. Kami nakasama mo. Pero masakit. Huwag din ako lagyan. Ito, sila. May usap din ako, huwag na. Sir, protocol lang to. Protocol lang. Kaya hindi tayo question. Opo. Perfect. Nagyan, napusasan yun. Kailangan ko yung ano ko, yung tubig ko. Sige sir, dadalhin. Bibigay sir. Sumo na ni. Okay, so sige. At ta sunod dong, kato sa eroplano na dong. Napusasan ginihangyo gid sa nga di magpapusas unta. Kani sa man ni. You are under arrest by virtue of warrant of arrest issued by Manila Court on September 2023 for 10 counts of murder, 12 counts of frustrated murder, 4 counts of attempted murder. Napaday abtinted. In addition to that, in 2024, a warrant of arrest was also issued against you by the Dumaguete Court for murder, for illegal possession of explosives, for illegal possession of firearms, and for the Terrorism Financing Prevention and Suppression Act. Ginoong Arnolfo David Jr., kayo po ay may karapatan malaman ng inyong karapatan. At ito po ang mga sumusunod. Kayo ay may karapatan tumahimik. Ano man ang sasabihin mo ay maaaring gamitin sa iyo o laban sa iyo sa hukuman. Kayo ay may karapatan kumuha at pumili ng abogado. Kung wala ko kayong kakayanan kumuha ng abogado, ibigyan mo kayo ng ating pagkayan. Ibigyan niyo po ba yung mga karapatan na yun? Okay, so dito na ni sa eroplano sa gibasahan sa Miranda Doctrine, no? Ako anda niya kaso 10 counts of murder, 2 counts of frustrated murder, doon na po 4 counts of attempted murder. Sa Manila Court na. Pero sa Dumaguete, doon na pa dahil ang kaso sa dito dahil. Ang husgado sa Dumaguete, may pasaka po mga higala og murder gyapon, illegal possession of explosives, plus kining sa terrorism mga higala og uban pa nga mga kaso. So muna ni. Okay, so asa naman ito iyang pagnaog na dong o katong iyang pagkuana? Haman ito iyang mga magshots na ba? Ito ko na ipakita gamay. Amo na ni. Unsa man ni? Gikuan na siya. Pinatalikod pa. Pinapusing-pusing pa atubang sa lingi-lingi sa tuo, lingi-lingi sa wala. Ano ikatawa mga higala ginagmay ha?
na atubang unya pinalingi-lingi sa tuo, pinalingi-lingi sa wala. Oh, so mo ni makadaga na gyud ang kwan, ligid justisya ini. Okay. So mo na ni mga kagilaan. Sige, so kini mahigala mo kasugod na gyud no kay natis na dakpa naman mga higala og nabalik naman din sa Pilipinas. Doon na sa ikatungod nya mo hire sa mga abogado og mo dipinsa niya nga to sa korte. Labot ining aligasyon nga siya mahigala mo oy nag-finance. Siya mo oy naghimo ni adto mahigalang mastermind. Natong pag-rak-rak og pagpatay ni Governor Ruel Digamo og mga tao dito mahigala sa Digamo compound niadtong March 4, 2023. Atong atangan mahigala unsay sunod nga mga proseso ani didto na unya sa husgado mga kahigalaan. Boses na pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point.